musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Mapasagarbuhong idalang karegyo ng istasyon. Ining tunaman ho. Kapag ka! Malaiban ka! Tama na ba? Paminaw! Tama na ba? Tama na! Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, maayong hapon ninyo. Huwag sa tinangtig paminaw ng inyong programa. Palihtaguan nilang ko sa pangalang Julius. Nagpuyo diri sa Los Amigos. Kaning akong suliran, kabahin sa babae nga akong ginapanguyaban karon. Hangtod karon Kuya Totoy o Lola Hubad, nagulat paghihapon ko na iyang sugton. Ambot ko may pag-asa papagyod ka ako ani. Sa dili pa na ako ipadayon. Please request ko sa kantang Waiting for Your Love. Shane, busy ka niya? Nga naman, Sabay tagpanihapon, be. Shane, gulit ka na sab sa kong kamot ha. Sensitive ba yan na? gusto na kong mahibaw kung naabot yung pag-asa diha ni mo. Dili ba obvious nga? Nga kita na. Nga wala. Tara na, uy, mangulit ata. Mga unsa lagi ta. Ikaw, bahala ka. Unta, sa akong birthday, kita na. O, gikisan ko ni mo. Ayaw to butang igbalis siya dong, kay halop to sa agtang. Advance happy birthday gift ka na ko ni mo ang maong kiss. Pizza? Hoy, ay nagilabti. Dili na para nimo. Che! Kabalo ko ay, hindi na ako. Kay Shen ni. Kay Shen nga paasa. Ikaw ba? Negative ka ikagbaba. Ako rin maluinin mo. Halos everyday na anang dagway ni mo diri sa among office. Dalag pagkaon. Ug uban pa. Pero sa ending di ay, uy, wa kay mapala. Pustaanay pa. Ba ni mo ba? Asa ka pa? Di ka type ana. Yut, basin masubagan ta karon. Joke lang gani. Ikaw no. Pero kung naay time, pag matas ka matuuran nga dili ikaw ang type ni Shane nga lalaki, kaya tinuod, mahilig na sa gwapo ug tangkad. Unsa? Honest yun ko, Julius. Sorry ha, kung na it hurts ka. Pero, mag yun na tinuod. Excuse ha. Bao ka na rason? Na it hurts gid ko kaya Totoy og Lola Hubad. Sa gibanulti sa kauban ni Shin sa opisina. Tinuod ka, nga dili gyud ko type ni Shin. Kay gwapo ang iyang gusto. Ulahiman ka, sir. Ha? Nga naman. Di uli na si Shane? Taod-taod na. Isundo itong sakyanan. Ha? Kinsa may nagsundo niya? Ambot. Lalaki man to. Pugi. Ha? Julius? Oy. Late na kayo ka. Ang imong bukob, gikawat sa laing iro. Kinsa matutagawa na? Uyab siguro niya. Pagtarong ba? Wala ko kapaluoy. Wala ko sige sulti na ako. Mau sorry gyud. Pero kato nga dagway, maugyod to'y type ni Shane. Pugi nga tangkad. Ha? Hakad dyan? Ayaw na lang nagig-asa. Back out na lang. Ako gipangutana si Shin kuya Totoy og Lola Hubag. Kung kuya ba to niyang maong lalaki? Abay madod niya. Friends lang daw sila. Pero aminado siyang nanguyab sa iya hatong lakiha. May paglaong pagkakuan ni kuya Totoy og Lola Hubag? O gipaasa lang ko ni Shin. Ganun di bang ko niya prangkahan? Kung dili pod ko niya type. Naglibog ng ko kuya Totoy og Lola Hubag. Please hatagi ko sa inyong panghuna-huna. Magpaabot. Julius. Atong oras, 1:35. Welcome sa itong programa, Dear Kuya Totoy, Lola Hubag.
karong Lunes, pizza 9, nakaboto na jud. Palakpakan na to ang mga Pilipino nga gusto kabaguhan sa Pilipinas. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Moro Kristiyano! Mabuhay kitang tanan, apil na po ang mga lumad. Katong mga wa pa kaboto kay naabdan sa kainit sa panahon. Bitaw. Daghang ni boto ganing buntag sayo. Naguot pero karon dili na kay niguot. Ginanakaw ng buto ko buntag sayo to mga narbaho to. Karon sila mga nakakuan ni sila, naka-relax na ni sila. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang mga OFW! Karong adlaw muhunong ang tuyok sa kalibutan. Makita na gyud sa tibuok katawhan ang kausaban. So diri sa atong letter sender. Nya pa nang alas 5 may balan, alas 6 alas 7. Diri sa atong letter sender, problema karon sa iyahang gipanguyaban kay gihawkan ra sa agtang. Forbidden lips. Forbidden cheeks. Forbidden pagid ang may nag-comment diri atong basahon kaya Tutoy ug Dula Hubag. Masulti na nako sa letter sender. Ayaw og asa sa mga taong paasa. Kaya ka na mga taong paasa may na ligsan og car. Cariton. Kaya Totoy Lola Hubag, may hapon, naminaw mi diri sa akong mama Edith, akong manghod Majoy og Hazel May. Always naminaw, usahay ra ko magpagrit, pero makomment na ko, Kuya Totoy Lola Hubag. Ayaw na sige huwat atong bayhana kay gikalas-kalas karag panahon ato. Focus na lang imong kagalingon sa mga butang nga positive para di ka ma-negative vibes. Hi sa mga nananaw sa Facebook. Kang Weng Palanka. Naminaw sa Switzerland. Naminaw na yung Barkada Storil. Kang Lueta Jeremiah, mabuhay! Kaya Totoy Lola Hubag. Naminaw mi diri sa Tagum, ang masulti na ako sa letter sender. Kalimti na itong bayhan na to. Wa to'y paki sa imo. Kung tinuod nga naigugma to, nasi pagtanaw sa imo, nganong duha-duhaon man mo. Ito, no?
O, takabalo, daghan magklaseng pagsuway o test ang ihatag sa imuha god, labi nag ikaw ng inahanglan. May ngapon sa pamilya ni Luita Jeremiah dia sa Alpha Homes. Dagan kayo, nagpila na daw sila. Nagpila na sila, samtang naka-headset na minaw og labridyo. Di basta-basta. Ay kan Darwin Solis. Ito na, minaw gyapon og labridyo. Nagbuto mo. Tingan ang BEI dia kanong katawa raw ni kalit. Mabuhay ang Pilipino! Excited na ko. Excited na ko sa resulta. Pero unya pa to. Na-resulta sa Premius Kalendaryo ato ang congratulate ang mga taga-Catalonan Grande, especially kang Nida Aquas. Kadaog ka ma'am Nida Aquas o 500 pesos plus gift pack. Ay kang Junior Yoshi. Kang Jer Yoshi de. May ngapon sa mga gusto makakita na ko live sa Facebook. Tanawa lang ang Facebook sa Love Radio Davao, Love Space Radio Space Davao. Na ako diya. Kita po naman lula hubag karon taon-taon. Mani tanawa kong kamot nakabuto na ko, hugaw kay akong kamot. Grabe. Pag tulo sa Indelible Ink, ako pa magiduan sa akong kamot. Ingon to taga kumilik. Sir, trapuhin na, sir. Trapuhan din na, de. Nagili akong gitrapuhan. Ang trapo pa dyan akong gitrapo. Pata naghanag-ink. Ay kang Ami Artigas, minagi kang Darwin Solis. Ang tagon Lola Hubag, pinapinig gamay, yan na si Lola Hubag. The long wait is over. Ni Ana ang nanimahog iyuta. The retired playgirl, si Lula Hubag. Hubag pas butoy. Sa Love Radio 90.7. Hayahay ang buhay. Ay, abinakog ako. Good afternoon, Lola Hubag. Good afternoon, Toy. Toy, La. ngano man ang imong t-shirt? Mabalik isulob ni mo dito. Padawang ka nagbuto. Wala, ikisod ko nis bag. Ah, Ang t-shirt ko na kulak ay kay t-shirt sa Pilipinas. t-shirt sa Pilipinas. Blue o pula. Ah, Yan, na yellow gamay. may gawa ka nagpa-picture dito sa imuhang kuan. Sa baluta? Balutan nimo nagpicture unta ko para mo sikat po ka, Toy. Picture man ta ko la, pero ni Kuyog man si Chong Chong. Samtang kabuto ko, nagkuris-kuris man la, oy. Ano ba des chung-chung perdida? Ang style ani para maka-priority din mo pagdamog bata. Ito mo na style. Uy, naman yung bata. Oh, ikaw yung wala daghang ko, te. kamo yung una. Buntis, tiguan, admitsap. Lala, kumusta yung mong pagboto la? Okay kayo. Pwede kang istorya. Way dagang istorya o niya. Tama ang lingawa sa resibo. Okay. Ay kung mali pa to, ha? Madugay ka samot. Manghasig yun ko rito kung mali. Ay, reklamo. Di juga kajuti la kay maglalis mo dito. Gani, may gani kay way problema ba diretso? Ayaw mo padala sa kuana, kasapot ninyo kay taas ang linya. Ayaw mo padala sa kasapot tungod sa init. Bitaw, kay Oh. salaman po na ninyong ano, wa mo nagsayo.
Una-unaan lang yun ninyo nga, ang pagbuto, kaisa ra gina sa isa katuig sulod sa unom katuig. No, sulod sa unom katuig, kaisa ra gina nato. Kaysa rag yun unya. Sakripisyo lang yung tagamay sakripisyo para sa atong bayan. Tama. Sa atong nasod. Karon lang ako na-feel lang, kaya na ko masakripisyo isa ka adlaw. Para sa kausaban sa atong nasod. Karon na po din ako na feel kay first time bumupod ako. Dagan kayo guan, dagan lagi daw kayo og reklamo sa kauluhan. Dili sa inyo hala, walay daot ang guan, machine. Wala man noon. Nalang ko'y tao nakita ni Dong. Sum niyang lista-lista niya. Naman, gipapirma man to niyang nigawas nga kanang gikan sa, kuan ba, sa sulod. Na sila interviewer, lagi sa gawas. Ambo taga-asa na sila, basta na sila field interviewer. Oh, nalagi, pero dapat dito distansya pa kalayo-layo. Dihagir ni gawas mo sa portahan, wala siya gaatang siya. Ambo to sa ilang hungong nila, mga tanan ako, unsa man na? Ilan tanin mo lang. Bidyuhan din ako sila, unsa makani ka nang papirmahon man tagikan na mo gawas. Pamahin sad mo eh. Bahin taran 5,000 bit, 2525 ta. Pirma siguro to kay kanang kuan na, oh, gibutuhan na nako. Wagod! Wagod. Unsa na si tawag la? Basta di mabutuhan Undecided? dili na ito Unsa? unbooted baton sa to. Ay, nabito rito. Na dito. Nakabutang. Ako la sa konsehal la sa Tagum. Diretso ko, number 26. Number Ilmer Tandok. 26. Why nang istorya? Why nang istorya? Oh, Ningon mo siya, butuan. Butuan. Isa Dili boot street, butuan. may manong po kay masino ka ng kung first timer ka makasabot, mangga ka dito sa Pangulo. Votuan, sa BC, votuan, pasabot, isa lang. Senador, 12. Ana. Dirita sa tawag ko ng letter sender la. Oh, Kilimot ko pa nga sa laki, Dexter ba to? Budlima niya karon kay ang si Julius. Julius. Oh, barag. Ang babae nga iyang gipanguyaban, ni-entertain og laing laki. Anya, taas-taas mo panahon yung papanguyab, pero the term he used was paasa. Oh, maragi na kay di siguro siya gwapo niya ang katunang nguyab kay ang gusto sa babae di kay gwapo. Kanang mga tangkad, di na yung gusto ba? Mao siguro gwapo siya sugta pa. Pero sige lang, Brad. Ako, gatuod ko sa kuan, sa saktong panahon, ihatag na sa imuha, ihatag yun na. Siguro, pag sulay ra ni gihatag sa iya karon. Naana mo mga babae, di ba na? Karong panahon na. Mo testing naman sila sa abilidad Pwede. yun sa lalaki. Pwede nga gitistingan lang ka hangtod asa ka kutom. Pero depende na sa imo kung stay pa ka diha. Kung gugmahan ka sa iya, pwede man nimo ipakita hangtod nga gusto nimo, di ba? Pero kung di na gyud makatarong kanon, di na ka ginapansin, mas na si time matong lain niyang manliligaw. Ay na lang po siguro luoy na pug kakaayo pod. Tama. Kinahalata na kayo nga ang ilahang relationship is more than friends. Ikaw na distansya. Pero dapat pod kitang mga babae dili ta sige ka nang paasa-asa pod. Kung dili. Sultihan. Sultihan na oy. Kung ikaw po lalaki, dapat po ka nang klarohon po di mo ba kung naaba mo kay pag-asa. Pero kung sayo-sayo, basta ka nang uyabis, kabuhan pa lang. Ay po, sige, pagdali po, paghuwat-huwat saan. Uban mo niya, abtan kay tuig. Tama. Pero imon mang baybas, waiting for nothing daw. Waiting for nothing. Kasuway ka, baybas. At lain ka siya mo, pangit, guro na siya. Si pangit. Ambot ng yung GM. Pangit taon. Oso na baya nang magpaabot sa wala karon. Pwede po, basin tuod, kasi sige kag daghang kag mahatag mo nang di po ka mapakawalan sa babay, sayang po ang mga regalo. Kasi pasabot niya la, uso ng Ambot, ingon di sa horel, uso na baya nang magpaabot sa wala karon. Good. Yumingon to. Paingon ako. Wa pa dito kabangon. Bukot pa. Anak man kita mga Pinoy.
Ang masulti lang ako sa sender mo, give up na lang na siya mangitag laing deserving siyang love. Igreet mi dire sa Ortega Bangkal, gikan ni Michelle Balingit. Salamat! Salamat! Paasa man na, oy! Pangitag lain, nga deserving, gikan ni Joan. Ha, bahalag dili, gwapo, basta buutan ng iyang batasan. Ha, gikan ni Princess Gamo. Hi ka sa mga taga San Gabriel Col. Kami naminaw sila Jeep o Puloyski. Kaon gagahig-gahigda. Salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat, Rolly Asis. Tingko sa inyong pagpaminaw diha. Ingon man kang Yasmin, kang Ulagi Baybas. Ha? Nagpila pa. Nagpila pa dahil siya kay mabutar pa. Okay. Pila mo para sa kabaguhan sa tuang nasod. Luto, droga na yung buntag la. Wa ko kupansin ba ya? Naa. Na? 691 ang Sir Tris, luto. 691. Ana, siguro. Ugma na gyud. Ugma na gyud, mite na gyud ugma. Mite na gyud ba? Ugma na gyud, may bal-a na gyud. Di pa bitaw ay. Tanaw ninyo gabi, mga dugay pa siguro na kay Di pa na madali. hulaton pa man na taran. Oh, grabe lagi. Sa Facebook lagi, grabe gyud ay. Grabe. Sumpagay na dito. Grabe. Kita pa ko dito pictures, mga artista nga nagpicture silang baluta. Bawal mo na. Pindi na kung gwapo ka. Pwede. Ay, pag-anak to ay. Basta ako, unya, pag uli na ako, mamasahiros ako. Balo ka na, masahiro ko atong birnis. Kadiop man ako. Naka-income ko 250. 250. 250. Oh, ay. Kapalit na ko gatas, kapalit na ko diaper, kapalit na ko pan. Kagasolina na ko, limpyo 250. Ay, chupa ay. Asa man ka na, pero nahuman, lagi ko, alas 2. Alas 2 sa kadlaon. Hadlok na mga masahiro alas 2. Brad. Sinbro. Jis. Kuha na maglawas, boss. Maplat man ang ligid na, boss. Ay, sideline ng tani. Mangita lagi ko niya. Asan idapit ng opisina sa Facebook? Kay? Mo-apply ko. Ano may opisina ng Facebook dito sa Pilipinas? Gani. Tungod sa kadaghang manggamit tayong Facebook dire. Pag-imo, rin kag-imong website na. Ha? Facebook. Ha? Face, lain na pod. Payslip. Alam na, 54 itong oras. Tangin niya to, di kadawhan na tersendo. Sinapakitin ba yan, ala? Oy, tibayanan ako. Happy birthday akong apo siya na Perer. Happy birthday. Happy birthday. It's a celebration. O, happy celebration, advance celebration sa mga landslide. Landslide! Basta di mo daog, bungkag Pilipinas! Narabang libahad la. Lagi, ilang unta na mahitabo. Ayaw mo pag-ingunahan na. Wala lang gawin tikas ay good. Oo, tikas ay. Pilde. Oo, daog. Pero ikaw hinungdan lang, pilde mo pikas kandidato, si Metabo la. Ikaw na lang tayo mabuto niya para madaog siya. Isa, 1 point na lang. Gani pa pumangon na mo diha, pambuto na mo dito. Hello, nasa kita 5 oras ko nalaman kita to. Ako na lamang si Lula Bag. May dapat pwede makingun nga. Hilason! Kita sa Facebook. Ito ang video karon. Wala sila kita kan Lola. Wala mo kita Lola. Anyara sa kaduhan drama. Katawagon si Lola. Welcome to Love Radio sa mga nagtanaw through Facebook, Love Space, Radio Space Davao. Sa mga mabuto karon ha, ayaw mo padala sa kasapot tungod sa init, ayaw mo padala sa kasapot tungod sa taas nga linya. Sige lang, antusan lang nato ni kay isa ra bitaw ni sa isa sa unom katsulod sa unong katuig.
Kabaguhan dili ni para sa taong imong gibutuhan kundi para ni sa atong tanan. Nibuto ka dili para sa iya kundi nibuto ka para sa atuang tanan. Kapag kung pag-iimnon sa kapsula sa G-Detox Plus Herbal Capsule, kung na kay G-Detox Plus Herbal Capsule diya, pagdungan taginom kay kining G-Detox Plus Herbal Capsule, natural detoxifier, natural remedy ug puno sa nutrients ka makapalig-on sa tong vital organs sa aprobado pagyud sa FDA with registration number FR 80715. Huwag tanga ang mga toxins kana sa imong lawas, batuni ang mayong panlawas, inom sa pinakakusog nga herbal capsule. Kini ang G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Mapalitin sa butika, walay sample, walay pautang, walay buy one take one, walay suroy-suroy. Ano yan kapwa kung nakakaya magdungan ta? Migimog daw sab ang akong ubol-ubol. May hapon sa to ang unang letter sender. Let me start with a quote. A positive mind will never give you a negative life. Kung positibo kuno ang imuhang dagan sa imong panghuna-huna, then you will never have a negative life. Tanang butang aning kalibutan na ma-register na sa imuhang panghuna-huna as positive. Kung naman galing mo criticize sa imuha, you consider it as constructive rather than destructive. Na ginaingon nila, way lami ang usa ka butang kung makuha nimo sa sayon ra nga pamaagi. Lami gyud tong makab-ot nimo ang usa ka butang nga imuhang gihaguan. That's what we call sweet success. Tama gud sa mangga. Di pa na nimo makaon kay gamay pa. Di pa pud na nimo makaon nga tamis kay hilaw pa. Di pud na nimo makuha kay gabitay pa na siya sa punuan niya. You have to do your part. Unsaon pagkuha sa mangga, dagag pamagi. It's either labayon nimo bato ang pukango. Pero ang tendency usahay maigo ang manggang hinog, maguba ang yang naong, madaot siya. Pwede po nimo si buton, sa dalirang pamaagi, makuha nimo. Pwede po, imuhang katkaton. Kung imuhang katkaton, kaugaw mo sa nina, ay posible nga mahug ka, pakan kagligwan lampinig di as punuan sa mangga, pero makuha na nimong mangga, labi magkaon ka dito sa taas, di mo ma-feel ang kalami sa mangga nga imong gikuha. Ingon na naragya po na sa imuhang sitwasyon karon, Julius. Doon ay pagsulay nga niabot. If positive ang imuhang nauna, ingon na gud ang dagan na. Pagsulay gud ang dating. Kung positive ang imong panghuna-huna. Pagsulay gud ang dagatan ani nganong wa pa kagisugot daga mga pangutana, nganong ni entertain pa siya laing laki, nganong dili man ako nganong iya pa man kong gipaasa. Di sikat ning pulong nga paasa tungod sa rason nga ang mga taong dugay ng gahuwat dili day gyapon moabot ang tao para sila. Dugay na nilang gihaguan pero dili day gyapon mailaha. Ginatawag na nilag paasa. Naghulat sa wala. Pero balikon ko, if you have a positive mind, then you consider this as pagsulay. Pero nayo ba mga tao mingon? Ay, nganong diya pa man ka? Lakaw na. Pasagdihin na, ikaw rin binuangan na gakalas-kalas na sa imuhang gugma, kwarta, panahon, og atensyon. Tinuod, bansad. Nganong ihatag ba na ako ang panahon dito nga
wa madigapon ko. Entertain madigapon siya lalaki. Di ba? Nganong gialokan mo ko niya sa agtang, nganong dili man sa aping, o nganong dili man sa lips. Karong panahon na kapwa, kung di ka mubansay-bansay sa mga sitwasyon nga nasa imong palibot, dali ra kayo ka makahusga. Pero imo bitang balansihon, daghan kag mga ugat-ugat diha nga agian una ka mo conclude. Gawa sa imong bakbak gaduwa una na mga idea sa imong una. Makabalanse kag tarong. Di ba? Wata ka balo kini babae. Ni-entertain ni laing laki kay wa pa siya nakontento sa imong ginahatag. Disulti tong babae sa imuha ana kay na pa siya gustong i-prove nga ikaw makabuhat sa kabutang nga wa pa nimo nabuhat. Basig kining gibuhat niya karon last part na ni sa pagsulay nga gihatag niya sa imuha. O kung mo give up ka ni, wala na ang tanan. Di ba? Gisulayan ra ka ni, katang lalaki, wata kabalo, daming rana, pagsulay rana. Kung asa gid kutob ang imuhang pagsalig, asa kutob imong determinasyon, asa kutob ang imong gugma. Di ba? Na mga taong ingon na. If positive ang imong una-una, pero negative imong una-una, automatic mo ingon ka gyud nga, ay, hawa na dia. Balhin na dia. Labi na to mga taong negative pud og panguna-una. Sulsulan ka gyud og maayo ana. Depende sa imo, magagad sa imo ang tanan. Sama ra guna sa mga politiko. Ang pagpanguyab mura pud nagpolitika. Duolon ka, shake hands ka, gakson ka, balik-balikan ka para makuha ang imuhang boto. Pero taas-taas pud nga panahon ang kinahanglan para masuod nimo ang usa ka tawo. Kinahanglan po nag-agi. Di ba? Kung ikaw, tarong ka nga klaseng tao, muboto sa usa ka tawo, kinahanglan imong sutaon. Unsay agi ning tawhana, maayo ba ning tawhana, track record ning tawhana, kurakot ba ning tawhana, kato mga negatibo o positibo imong to balansihon. Di makuha ganin nimo ang pagsalig ganin tawhana, ganahan na kaning tawhana, kay mo ni makahatag kausaban sa atong lugar, butaris siya. Pero paminaw nimo nga kining tawhana, di ni makahatag og kausaban sa atong lugar, mangurakot ra ni, mo ni hinungdan sa krimen. Ayaw siya butuhi. Mura gyud po na sa gugma. Ayaw og sugta ang usa ka tawo ura-urada. So taa una, ang iyang background, ang iyang pamilya, maayong laki ba ni? Makabuhi ba ni sa ako og mahimong kami? Makabuhi ba ni sa akong among umaabot nga anak? Buluyagon ba ni? Bisyoso ba ni? Di ba? Naba ni plano sa muang kaugmaon. Nguna na. Kung naay plano, kung positive tanan, paminaw nimo na tawhana, din sugda. Pero daghan gani ka makita, mas daghan pa ang bisyo, ang negatibo, kumpara sa positibo. Ayaw siya sugda. Nanara na. Wala giniingon ng mga politiko karon nga ako, na sa kapolitiko, akong gihinabi, ni-open siya sa kuha, naingon siya, nga ako to'y, wa jud ko'y kwarta. Wa ko'y makinarya para isukol sa mga kalaban ako kay ultimo ra kong tao. Iyang gibuhat ang tanan, naningkamot siya. Sama sa gibuhat sa ubang tao, iyang gibuhat. Pero sa kwarta nga pamaagi, maglisod siya. Honest siya nga pagkatao. Nasa baruganan. Gusto niya nga mutabang sa katawhan. Gusto niya nga siya, dili politician, but a public servant. Because he believes that nagatuo siya, he believes anyone who desires to become a politician is already corrupt. Munang di siya gusto mamahimong politician, kay gusto siya mahimong public servant. Di siya gusto mamahimong mataha ang mga tao sa iyaha. Kay kasagaran daw, pag mahimo na kang politician, mataha daw ang tao, maulaw og duol, maulaw og pangayog tabang.
sa iya hadi niya gusto. Ako siyang gingnan. Sa kada adlaw na tong ginabalik-balik yung istorya dari, gingnan ako siya, gibuhat na nimo ang tanan. Kampante ka karon kay gibuhat na nimo ang tanan. Wala nanuktok imong konsensya kay gibuhat nimo ang tanan. Pasagdihi na ang Ginoo nga buhaton ang iyang part karong eleksyon. Pasagdihi ang Ginoo nga buhaton ang iyang part kay gibuhat naman nimo ang imuhang part. Balikon ko, write all your plans in a pencil and let God use the eraser. Isuwat tanang plano nimo kung itugot na wa na gi-erase sa Ginoo. Pero gatong mga plano nga wa na human, wa pa nasugdan, wa pa niabot, gi-erase to sa Ginoo. Always your number one FM radio station.